Ang atong pagaisgutan ana sa dili na kay ni bag-o alang kaninyo ug kanako usab sa Episo 2:1 paingon sa 3 no, diin dire gikuha no ang gikan sa chapter 1 no, gikuha ang atong tema no ni mga tuiga. So mulakbit lang kita nini magsuon sa 2 chapter 1 sa Episo, chapter 2 sa Episo verse 1 to 3 ang mahitungod sa atong sa wala pa kita diha sa Ginoo. So ang aging paglabas niini no, kung unsa kita sa una o unsay gibuhat sa Ginoo aron kita mahawas ni ana nga kahimtang. So Episo 2:1 paingon sa 3 gingon dinhi, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga mo'y nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kay libgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya gikaligot-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. So muna ang pulong sa Dios nga atong pag-isgutan karon, mag-aampo na kita mga igsoon alang sa paggiya sa balang espiritu. O Diyos sa mahal, labing gamahanan, Lord God, salamat o Diyos sa mga halad nga awit, mga pag-ampo nga mong ipadangat kanimo, Lord. Salamat sa imong paghatag kalampusan, ug salamat sa imong pag-andam ug katubagan ug sa pagtabang sa imong balaang espiritu. Ug niining among paghisgot karon sa imong buhing pulong, ang imong balaang espiritu padayon na mo yangyo nga magauban, magaandam sa among mga kasing-kasing gunahuna. Lord nga mamuhat ka, manguna ka bisan kanako nga imong alagad Ginoo. Lord, wala koy mahimo, wala kami mahimo kung wala ang imong tabang Ginoo. Lord, mamuhat ka sa matag usa, magapanalangin ka sa matag usa kanamo Ginoo. Wala tay labyan Ginoo. Himo o Dios nga ang pulong among madungog, Lord, makahatag kini og kadasig, makahatag og dakong tinguha nga ang among mga kaigsunan nga wala pa diha kanimo amo untang masiran, among mapaabtan ug bisan ang among mga kinabuhi magadan-ag kini ngadto kanila Ginoo. Salamat sa imong kamaayo, salamat sa kahayag, salamat sa pagkamatarong nga imong gibutang kanamo tungod ni Ginoong Hesus. Salamat amahan. In Jesus name we pray. Amen and amen. Okay, mga igsoon, simple lang atong i-title nini, dihara nato ikuha sa atong ibasa ang atong pagkatao kaniadto. Unsa ta nga klase sa pagkatao. So naabay maayo nato, naabay angayan nato. So mo kana atong isgutan ang tumong niini aron makablit ug balik ang atong kadasig kainit kay usay murag kumpiyansa na kay ta naata sa atong pamilya, makabisita ta sa atong mga pamilya, no? Ang mga ginikanan or no, murag makalimot ta, mga parente makalimot ta nga kani sila kaanugon kasayang nga dili sila makabalo unsay among naangkon, unsay kahayag nga niabot sa among kinabuhi tungod sa atong pagtuo kung Ginoong Hesus. So muna atong tumong niini nga mapaabot balik, ma-ignite no, musilaob og balik ang atong kainit. Dili lang kamo kung dili ako kay kanang akong pamilya wala pa man po diha sa Ginoo, akong papa, akong mga igsoon wala pa man po diha sa Ginoo. So muna nga kung makaadto ko didto nganong may kay ko mo share sa uban pero pag abot didto matakpo man akong baba pero mga igsoon nagampo ko. Nga kung dili man ako pwede gayon ang Ginoo gamit og laing tao nga sila sangyawan sa maayong balita na sa una ako naman sila nasiran pero kana bitong kadaan na nimo nindot kay nga masiran pero di man ginato nga mapugos no
nga makanunayon ginato ang pag-share sa ila. So, dili ta maglangan, padayon na to ang pag hisgot niini nga dimension diha sa atong gibasa nga kaniadto patay kamo. Anong word nga patay kamo? Imagine na to ang patay walay kinabuhi ug padulong siya pagkadunot. Wati na lang ang makapahimulos ug malimtan sa dayon, no? Muna ang tao. Sa kwan pa na patay gyud nga tao yung atong imagine, no? Nya ang gikuan sa atong mga pamilya na you are forever in our hearts pero sa tinuod malimtan gid na siya gyud mga igsoon. Sa patay spiritually ang atong ang pasabot dinhi mga igsoon, ang tao nagalakaw nga buhi apan patay atubangan sa Dios. Ang relasyon sa Dios wala nabugto, naguba, no? Ug bisan unsa man ang buhaton sa tao, wala na kanay dili na kana makapahimuot sa Dios. Walay kapuslanan ang iyang gibuhat sa panan-aw sa Dios. Pero sa tao, makaingon ang tao maayo pero sa Dios walay mo counted, walay points, no? Ang paningkamot sa tao nga makakuha og pabor sa Dios. So dili og dili gayud siya makasabot bahin sa Dios. Bisan pag unsaon pagpasabot, bisan klaro na kayo, no? Dili gid siya makatugkad mahitungod sa mga butang sa Dios. So Juan 9:39 si Jesus mingon yan niya ko nining kalibutan na aron sa paghukom. Aron nga ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Ang mga buta sa espiritual makadungog sa kamatuoran pandili sila makita sa kahulugan. Unsay kahulugan niya? Dili nila makita ang dakong hulagway sa kaluwasan. O dili sila kabalo sa pag-apply niini. Naglisod sila sa pagdawat sa kamatuoran tungod kay naglisod sila sa pagtuo sa dili nila makita. Okay. So ang espirituhanong kamatayon mao ang pagkahimulag gikan sa Dios. Ang kasulatan nagtudlo og duha ka tinubdan sa espirituhanong kamatayon. Mao na ang pagkahagbong ug ang ikaduha ang pagkadili magka masinugtanon, disobedience. So unsay rason nga ang tao namatay diha sa pagpakasala, diha sa tubangan sa Dios tungod sa iyang makasasala. Kita na ito na basa sa verse 1b, no? Nga rason nga sila dautan tungod sa ilang pagka makasasala. Namatay o giila sa Dios nga dautan tungod sa sala, no? Tungod sa pagkinabuhi diya sa sala. So atong balikon asa ang nagsugod didto nahagbong ang unang tao sa lansi sa bipin, no? Nga gilimbungan niya ang tao, no? Kay iyang giingon nga dili tinuod nga mamatay kamo nga ang tao po naminaw ni try, no? Ni try siya nakita niya nga maanindot, ang gibawal sa Ginoo maanindot kayo og laming kanon ug makapahimo kanyang maalamon. Kuha siya og giapil po niya hatag ang iyang bana. So dito na hangbong ang unang tao, no? Kay maanindot kayo, makaibog sa mata, laming kanon, kaibog sa lawas nun, ug makapahimo kaniyang maalamon. Garbo, muhatag niya garbo. So diha nagsugod, diha ni kaylap ug naapil kita. Kaylap sa tanang katawan ang sala ni Adan ug ni iba mga igsoon. So si Adan man ang direkta nga gihatagan sa instruction muna ang sa Roma 5, si Adan gyud ang giila diha nga maoy hinungdan nga mikaylap ang sala ngadto sa tanang mga tao. So gihirian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan. Nadamay, wala pay krimen, suspect na mga igsoon. Sa nakasala ta, dili kay wala ta nag-amping, no? Kung ko nag-amping, nakasala ko. Nakasala ta kay kita makasasala pa. So na atong nature. Bisan kung saan pag-amping mugawas gyud ang tinuod nato nga kulor. Bisan mo wala taga buhat pero sa atong una gihukman na ta sa Dios nga kita makasasala. So muna ang atong pagkatao kaniadto patay kita kay kita dautan nahagbong diha sa pagpakasala o gisunod nato ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan.
dali kayo matakdan ang tao sabay sa uso kung unsay sikat nga style, no? Unsay mga uso, sinultihan, no? Unsay mga sinuotan, unsay mga nilihukan, no? Basta makalipay, makahatag kalingawan, mapansin, no? Muna ang tao mga igsoon, gisunod ang pagkinabuhi sa kalibutan. Bahalag bad, bahalag dili makapahimo sa Ginoo, bahalag unsay masulti, no? Ug imong sultihan nga kuan mayon dayon nga ayog mighukmi kay dili ka Dios, ano ngana no? Tao ra man mi, mosabot lagi ang Ginoo. Ay gusto bitaw ang Ginoo nga ma-enjoy nato atong life, no? So naingon nila nga uh, live once na YOLO, you only live once. So enjoy na to. So, pero sa Bible mga ison, dayag kayo nga ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. So kay lagi ang tao naa sa sala mo nang dili niya mapugnan nga mosunod usab sa pagkinabuhi sa kalibutanon. Ug sunod gikan sa paghagbong sa tao, wala siya mahimo sa pagsunod sa mga pagkinabuhi kalibutanon ug ang sunod ang daotang espiritu mao pod ang naggapos kaniya nga magsunod-sunuran siya sa pagkinabuhi nga daotan. Sa verse 2 gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan walang pangulo sa mga gagamhanan diya sa kawanangan. Ang espiritu nga mo'y nagpando sa mga tawo nga misupil sa Dios. So siya ang may kontrolar kung masinumpakon ka, pili na sa Dios sa espiritu sa kawanangan, sa kaaway, no? Obeying the devil, Satan's influence, no? Who works in the lives of those who disobey. Muna gitawag the sons of disobedience. Ug klaro nga kana sila dili magtotoo. Nga gani magtotoo nga na basin, basin og dili sure na siya magtotoo sa Dios, no? Or iya bang gipatumanan ang iyang pagkatawanon. Pero mga igsoon. So in the sons of God, sons of disobedience ang tawag, no? Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. So muna ang tao kaniadto walay makalusot niini mga igsoon, no? Tanan na dili ta moingon nga arang-arang maguna siya kuan batasan kay kanako. Tanan tao walay pwede mayon nga ngilad magigay kog batasan. Oy, tanan man tang ngilad atubangan sa Dios. So gitumanan sa verse 3b, gitumanan ang tawhanong kay libgon ug ang mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna, no? Sama sa nagian ni Eva, no? Manindot kayo sa iyang pananaw, naibog siya, na makahimo ng maalamon, no? 1 John 2:16, kay ang tanang butang ay sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao dili kiniiya sa amahan kun dili sa kalibutan. So sa verse 15, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Unang tawhanong kinaiya mo na kaligutan sa Dios. Ang tawhanong kinaiya dili lang nga puro nato basulon si Satan, no? Naatay tawhanong kinaiya nga mao na kaligutan sa Dios. So, muna ang kinatibuk-an nga pagkatao sa Dios, no? As muna ang kinatibuk-an nga pagkadautan ang tao, no? Walay pwede maingon nga arang-arang na lang ko kaysa Dios. Tanan bahin sa atong pagkatao nadaot bisan ang atong kasing-kasing, atong pangunahuna, atong kabubuton, atong mga pagpati, tinguha, no? Tanan gyud naapektuhan, nadaot, no? Sa tubangan sa Dios wala gyud, walay maayo, walay bisan usa ang tanan nakasala nahilayo sa himaya sa Dios. Nagingon sa Biblia nga murag kanang lubnganan nga hapsay kay tan-awon puti kayo pero ang sulod kalabira, no? Ang tawhanon nga kinaya ganahan nga hawod, no? Ganahan nga kini daygon dayoon, ganahan nga sultihan sa iyang bili sa iyang kagalingon ang importansya. Muna mga igsoon ang ganahan sa tawhanon. Muna ang tao, no? Dili sila ganahan makadungog nga tanan
tao bagsak yun, wala gyud naka perfect sa target no naka wag gyud tawo nga perpekto no nga dili nila madawat na nga kamatuoran kay mo lagi no para sa ila naapay ubang tawo nga takos ug angayan no? Nga paboran sa Dios takos ang ilang ang gusto apan ang tao nga mga igsoon takos tanan sa walay katapusan kasuko sa Dios angayan sa walay katapusan kasuko sa Dios at ang Dios na suko sa mga dautan no? ganahan tang musulti og dautan mga dautan gani nga word ganahan ta mo ipunting nato dito sa mga kandidato nga wala nato ganahe wala nato giboto apan kung atong ma-realize nga ang pulong nga word nga dautan apil man day ko ani apil man din mao mo gid kahimtang sa tao so mo gina ang tinuod ang ganang gitawag nila total depravity isalit muna nga tungod kay mga igsoon ang ubang mga tao naman sila nakakita adlaw-adlaw bisan kita mga igsoon no naayuban nga dili Kristohanon apan mayo ang ilang ano mga maayong tao sila sa atong pananaw ha halos man siguro kita na mga nakaila nato nga dili man kauban nato sa pagtuo apan buutan matinubangon no magyatangon mag-amping nga dili makalapas sa balaod dili makasakit sa isa ka tawo no? Pero ang kinatibuk-an nga pagkadautan mga igsoon wala magpasabot nga ang tao dili gayud mabuhat ug maayo gikan sa tawhanon panlantaw pero sa Dios wala gid siya nahimo nga maayo ang tanan nakasala mahilayo sa imahe sa Dios pero sa tawhanong panglantaw naa no kay ang pagkadautan mga igsoon gikan gid kini sa kasing-kasing no nga pagrebilde batok sa usa ka maayo ug balaan ng Dios kunang walay makabanana muna lisod dawaton no ang kanang gitawag lang total depravity nagpasabot kini ang bugtong paglaom walay lain ngadtong mga patay sa kasing-kasing no walay lain sa matag tao kini mabuhi no? Gikan sa iyong pag-ingon nga patay kamo ang makapabag-o na ang gahom gyud sa Dios no ubos sa atong pagsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo ngadto sa mga tao ang tao napapag nakasala tanan na in love sa kalibutan no? Wala kay pagtagad no? Sa mga butang nga balaan o matarong mga butang may tungod sa Dios dili gusto mo duol sa Dios no alang sa ilang kaluwasan no? Sa Juan 6:65-66 ug midugang siya sa pag-ingon mauman gani igsultihan tuka mo nga walay makari kanako gawas kung itugot kini sa amahan tungod dinhi daghan sa mga tinunan ni Hesus ang biya ug wala na gayud mukuyog kaniya ang tao nga wala pa mabag-o dili hilig sa pagsunod sa Dios walay gugma sa Dios walay gugma sa Dios nga nagmotivate o nagpalihok sa iyang kabubuton sa pagpili sa Dios ngayon sa pulong sa Dios nga ang iya sa Dios maminaw sa pulong sa Dios dili iya sa Dios dili ganahan ha? So mahimong pilion niya ang mga butang sa Dios kung gusto niya pagsuman siya di pud siya no nga no apan ang atong mga kabuton dili gawas nun nga makapili unsa ang dili nato gustong pilion kay giharian man kita niadto mga panahon sa makasasala nga kinaiyahan sinful nature o spiritual power of darkness mo ay naghari no kay kulang sa tinguha alang sa mga butang sa Dios mga dili makahimos pagpili sa maayo apan mga igsoon dili kana mao ang plano sa Dios gisalikway sa Dios ang kagwalingong mga pamaagi sa tao no apan pinaagi sa iyang labaw nga grasya naghingapin nga grasya iyang giablihan ang kasing-kasing sa mga tao aron ilang dawaton si Kristo diha sa kalipas siya ang nangitag way siya ang nangitag paagi ni anang bato kahi yung kasing-kasing patay nga
spiritually, no, siyang ablik, no? Gani sa buhat 16:14, usa ni atong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligya panapton nga dagtong pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-ablik siyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. So mensahe sa Dios nga dala ni Pablo, mahimo siyang sakop sa pamilya sa Dios. Librihan sa Dios. So, mahimong born again ang tao, mahimong sakop sa pamilya sa Dios kung ayang saligan, dawaton, no? Si Ginoong Hesus. Ang Dios mismo mo ay maghimo kanilang sakop sa iyang inirian, no? Iyang mga anak. So, mao nga mga igsoon dili na to pirmi ingon atong kagalingon ngilad gid kay ko kinaya. Ngilad gid kay ko kinaya kay tanan ta ngilad atubangan sa Dios. Pwede ta magpanggap nga maayo pero sa Dios walay makalusot. Walay makalusot. So, hinaot ko mga igsoon nga sa una lang tayo nga na, no? Karon arang-arang na unta. Amen mga igsoon. No? Dili kay ingnon ganit nga kumusta ora gyapon. Kun dili salamat sa Ginoo nga naanay kausama na nay progress na nay improvements ug sa kuan pa kanay sa diha na ka sa Ginoo nag-increase na ang imong pagkabuutan, nag-decrease ang imong pagkamakasala. So muna nindot nga sanctification process mga igsoon. Bisan kung daghan ang nagsalikway niini nga kamaturan, mga igsoon hinaot nga magpadayon kita sa pagtudlo niini sa uban, grasya, gugma, nga mulihok pinaagi sa balaang espiritu. Nga mo'y mo kumbinser. Dili kita ang mo kumbinser. Dili ang balaang espiritu ngadto sa mga tao sa atong pagdala sa kamaturan diha sa kasulatan. So diha na mabalik dayon, no? Diha na mabalik ang nalimtan nga pinaka primary purpose nganong gi-create sa Dios ang tao, no? Man is created to love God and to glorify Him, no? Sa bisan unsa man ang atong ginabuhat. Kana gingon sa unang Timoteo 10:31, busa kun mukaon kamo uminom o magbuhat og bisan unsa buhat ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. So muna atong purpose nganong nabuhi ta nining kalibutan na aron mohatag kahinayaan sa iya aron ma-enjoy nato siya hangtod sa katapusan. So babalik na dayon gikan sa atong pagkamatay spiritually, nahimulag ta sa Dios, magbalik na tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesus, no? Tungod sa paggamit sa atong mga kinabuhi dalhon sa mga tao, dalhon nato ang mensahe ngadto sa uban ang gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus ang iyang dakong gugma, no, mga igsoon. So muna atong konklusyon, mao kana ang atong pagkatao kanadto. Nga atong hinumduman. O walay maayo nato, walay makaingon nga tungod kay maayo ko. Mao na nga naa ko sa Ginoo karon. Kitang tanan patay spiritually nahagbong sa pagpakasala. Gisunod nato ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan, gisunod nato ang mga daotang espiritu nga rimando sa mga nasupilon o gitumanan nato ang tawhanon kay libgod kung napaandoy sa atong lawas ug una. So mao kanay kita mo kana atong hingpit nga pagka kita ang total depravity nato, no? Atong challenge mga igsoon ang sa una kita dili ba maura gihapon o misamot noon ka words, misamot na hinuon ka words. Unay hadlok, no? Imbes ka mortal nahibalo sa Ginoo sa iyang karakter, sa iyang mga tudlo sa Biblia, no? The more unta magpaubos, no? The more, no? Mapinugnanon sa kuling kinaan naman ang balaang espiritu. Mao man toy muhatag og love, peace, no? Joy, kindness, no? Na, no? Or naabay makasulti nga naatay dakong kausaban. Dili pud kay kita ang mapasigarbo nga naatay kausaban, no? Kay lahi po na siya. So nagtubo ba kita diha sa pagkasama ni Kristo Jesus? Pressing on man to sa 2000 last year, no? Nagtubo ba ta diha sa pagkasama sa kinayaan ni Ginoong Hesus towards Christ likeness, no? Tungod sa atong pagkadungog nato ani nga mensahe, misamot ba atong kadasig ka eager nga mo share sa atong family, no? Sa atong friends, sa atong neighbors, no?
panghinayang, panganugon, no? Wa ta kabalo, no? Ubalik na to, di na nato maampas nga naginawa pa sila. Wa man ta kabalo sa atong mga kinabuhi. Munang karon mo nang adlaw sa kaluwasan. Kung naa ka diha, ampo nga bang overpower ang Ginoo, no, sa atong tawanon nga dili ta magpanuko, magduha-duha pag-share sa atong mga kapamilya. Dili lang kamo gingan ko ganiya nga apil ko na mga igsoon. O tungod ba sa atong pagdungog ani nga mensahe mas mo serve pa ta faithfully, no, sa atong sovereign king, no? Kay moment gid kini yang tuyo kanato ang pag iyat ang itudloan nga pangitaon ang mga nasa laag ug dalhon balik ngadto kaniya. So hinaot po unta mga igsoon nga naka-remind kini kanato, no, sa atong buluhaton, dili lang kanamo nga mga pastor, no, dili lang sa mga leaders na sa church kundi kitang tanan katawhan, no, di ba ka manghinayang, di ba ka konsensya, no? Sa imo mga sakop sa pamilya nga naa na ka diha, kabalo ka sa kamatuoran, pero wala nimo gipaambit ang kamatuoran. Muna sa sharing, no, nakatilaw kay pagkaon nga lami na kay nakita nga nindot suruyan, di ba ihimo mo gid nang isulti. So samot na ni ang pinaka the best kaayo nga makahatag og buhing paglaom dili lang nining kalibutan na kundi dito sa ikaduhang kinabuhi. Salamat sa pulong sa Dios. Amen ug amen. Sa magampo ta, labing gamahan nga Dios, dalaygon ka sa mga pulong nga imong ipaabot kanamo Ginoo. Ginoo Dios, Lord God, nga dili kini mulabay nga tawang Ginoo. Ang imong balahang espiritu kanunay nga magpahinumdom kanamo, magatabang kanamo Ginoo, Lord, sa mga kaygayonan nga among kining ma-share, Lord God, sa among mga kapamilya o bisan sa among mga kaila Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo. Salamat sa imong paghatag kanamo kanunay nga pagdasig o imong pulong nga buhi, Lord. Dako kini nga panalangin kanamo nga among nadungog gikan kanimo Ginoo. Lord, manalangin ka sa matag usa. Kini among pagampo mga pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.